Aking kotor kamu. Aku jangan malu. Takut. Alam. Pabrik ko. Terus step. Dah. Bukan, boy. Nga, pag-isaw sa buwang. Bentar may manong. Sapo na. Ah, iko. Guys. Bentar may manong, no? Saya pa yan. Parang ano? Hapon na rin kapit na makalaw na. Kotor ni Chaton. Oh, di ba? Di ba na siya? Oh, di ba siya? Ikaw lang po na. Oh, isak na. Dua na. Oh, katanya. Dua na niyo, bay. Ari, nararamdam na. Tagalan din ako ng manok. Kaya pala. Oh, kasi piris to. Teka mo. Taga bias. Taga dito na. Dili. Bisa na ko. Gini, pili ko. Sa may pili. Ay, gigi. Ako na din miss. Di ba, udah. Ay, perdong. Pula. Pila pusta nih, pila pusta. Sampai. Ha? Sinita. Sinita? Di, pila. Miss. Hindi. Ano nga? Oh. Taro ko nila, di mo niya. Ayaw, wala ka. Yan mo lang. Ha? Good. Ano? Good. Paulo. Good. Ay, uy. Jambul. Ayaw. Aray, ya. Ay. Oh, good. Ay. Oh, uno zero. Zero. Please. Tumoy. Ari. Oh, this one. Ario. Oh, this one. Oh, out ko. Grabe, out. Tikasan mo na. Amo na bola lagi na init niyo. Sige. Tikasan. Tiksaw. Tara, manipilihan mo rin. Tiksa. Oh, good. Zero. Oh, goles. Wala, 4-3 lagi yan. Ario? Pergi na kong try. Uy, wani. Lagi mo na miya. Luga. Namatay ka. Ario. Kamali. Patay. Goles per game na. Iba, tulong ka na na. Wanyar. Wanyar. Tapos try. Aking kotor kamu. Aku jangan malu. Good. Alam. Pabrik ko. Bola. Alam, sama ni doa. Uy, sama ni. Good. Are. Nilang ko. Kapun ko. Good. Ya, eh. Ang